Hi guys! So it's me again, Mary Butol. At kung bago ka sa aking channel, please subscribe at click mo yung bell dyan para updated ka sa aking mga videos. Thank you guys! And it goes a little something like So, for today's ganap guys ay magbisaya ko ani nga video guys ha. So, shout out Luzon, Visayas, Mindanao ug sa mga naa sa laing nasod. Shout out ninyo at sa labi na kayo sa ko mga kapwa Bisaya. So, hello. Kamusta mo? Ayan, so karon nga video guys ay ako ang i-video. Ay, unsa ba? Karon nga video ako ang i-video. Dili ang video na to karon guys ay kuan kanang i-share na ko sa inyo ang akong naipon nga ay bagster. May namgugoy alkansya guys. So ako nang ablihan kay nanginahanglan ko kwarta. So akong ablihan pero dili wala ni nako gigama nga video nga nanghinambog ko or whatever kay pakita kung giunsa ni nako paghimo kay effort po ko desire. Ni ang alkansya guys. So ako lang yung gimaayom-ayon no bisag ako lang yung gipapilitag band paper pero ma-shock jud mo og unsa ning giisudlan ani. I don't know. Effort pa kog heart design pero dili man siya mapurma dai. Ayan o. So ano lang na freestyle nga design. So mo ni akong alkansya. Mo ni atong ablihan rin guys. Muna jud na kog tape ani guys. So, ano itong ablihan. So, pila ka po ning buwan na, mga ano ni, 7 buwan ni na akong hulug-hulugan guys. Sanawa o. Awan. Ayan. Kay, di na, sa una, nagpalit ko alkansya, pero, coins may sulod adto. Mong nabutbut siya. Yung nabutbut guys na kanang nasira ba. Ayan, so timing man nga na ay mga nabitaw nagtrabaho sa balay sa ako ang amo guys. Nga na yung mga pintal, mga plastic ba mga ingani.
Ay, nangayo ko eh. Ayan o. Kintal sa may pera sa balde. So, ayan. So, Boysen. Sana siya. Bakin naman. So, ayun. Wow. Muna laman ka na Tiyan. Kamani, di rin ako gihulog guys. Kana. Napod ni siya coins para mo. Pwede mo bugat-bugat guys. Mani siya. Uy, nahulog. Ito ang, ayan, mani siya guys. So, ato anang, ato anang ipon. So, mani guys. Murara ni siya daghan tan-awon kay papil manggod mo ulbo ba. Pero atong ituwad. Ituwad. So, ato ang ituwad. O, diba? Ato ang ituwad. Ayan. Oh. Tapos, gibutangan, sa akong giingon, gibutangan ni na coins kay aron bitaw ang mga papel-papel mukuan. Mukuyos ba? Yan no, tag 20-20, mga ni siya. No, tapos mo ni yung coins gamay ra guys. Ato gyapon ni ibutang. So wala na sulod guys. Ay sulod. So ato ani unahon ni buaw buya pud baya. So unahon nato ning tig 1,000. So unahon nato ning tig 1,000.
you for watching, guys. So, may pera talaga sa balde. So, ayan yung coins ko. So, gipaningot, gigug-agkot, guys. So, mo na akong naipon sa akong alkansya. So, abot yun siya 30,000 kaya napay mga sobra-sobra tapos napay coins. So, katong coins nakuha ko na lang ibalik. Ibalik sa akong sudlan. So, thank you for watching, guys, and see you again sa next vlog ko. Bye! Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.